Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay si ako. Kuno sinahitabo sa tao nga ako naligsan ma. Unsa? Nakaligis kag tao? Mo na ma. Ug ako siyang gibiyaan. Ako siyang gihitanran ma. Husto ang imong gibuhat, Anton. Unsa? Pero ma, nagkonsensya ko sa gibuhat. Ug nahadlo ko nga napatay na ko siya. Tutok na ko, Anton. Come on, tutok na ko. Ma? Dili ka kriminal. Wa kay napatay. Kana ang ibutang sa imong utok. Pero wa na siya maglihok ma. Ug ako siyang pasagdan. Husto lagi ang imong gibuhat. Kung imo siyang gitabangan, kuyaw kayo kung mamatay ka sa kulata siyang mga silingan. Pero ma, sayo pagyapon akong gibuhat. Akong trabagon nga luwason nga akong naligsan. Attention! Attention mga silingan! Attention! Hoy! Hoy! Kung doon na mo'y mga kasing-kasing ba o kung mga tao man mo o dili mo mga ilin, ay, mamati mo na ko. Mamati mo. Pamati mo! Ay, day! Na anak ko dasin ni Manoy. Batitay, hoy! Oh! Ay! Gabi dia batitay! Oy, Tay. bibi isa, bibi eh. Mga silingan! Manligiw mamutanan. Oy, diri, pamati una mo! Pamati una mo! Kuan ba? Oh, sige. Kanang kuan ba, mga silingan, amot na mo. Kay doon naman go'y emergency. Tuas sa ospital si Lino. Operahanan sa tiil. Mga Manoy, mga manang, mga ate, kuya, pungkol na Manoy. Looy taon mo Manoy. Oh, saman, wag hapon mo maluoy nga nagtanaw ining batitay ha nga nagpakiluoy ninyo. Kinsa na malilaing mo tabang ini. Nga, wa naman ni sila mga paryente taon din he. Gagagay ko kwarta ninyo, mga kuya, mga ate. Balik man batitay ospital. Tutuaman Manoy ospital. Oy, ka na mga bisyoso diha, mga sugarol unya na lang mo pagbisyo, oy. Iamot lang una ng inyong kwarta para sugal og inom karon. Ugma na lang mo pagbisyo. Unahon na tao na to maguwang ni batitay, oy. Ako magba, sige lang Oh. ako. Nagkatrog na kong pad, mak. Gilang. Di na ako magbadyong, ay. Ah. Kaya mag-inom ba, mga abay, ha? At Ala. yung iabot batitay. Hay! Salamat. Kamu ba mga baldito mo mga naong ba pero pagkabuutan dahil ninyo. Salamat ka na ba? Salamat ninyo. Kanyo, sagot ko, Andi, mak. Oh, Ang nga naman. nakaligis yay. What yung sakme? Day, ang salbahis nga tao, gihit anran ng tao dong lino, oy. Musa, kita na lang ang mutabang ni Debatitay. Sabi ni Anan ko. Ma, kinalang musulindir ko sa mga pulis ma. Dili mahimo, Anton. Wa ni mo tuyo ang nahitabo. Pero dili ko mahimutang ini ma. Unsa nakasya ron? Kalimti siya. Ako ni bahala. Unsa ikay bahala? Tago lang din hi anak. Ako ni maniit sa gawas. Diha ka lang. Hain ang imong sakyanan. Tuas dahian ma. Kinahanglag mataguan ang imong auto. Ato na ni nato ibutang sa bodega. O ayaw ni gamita, ba? Naunsan ka itong taong akong naligsan? Hala. Liyok na Manoy. Liyok na Manoy. Buhi Manoy Linong.
manang imak. Akining day ayaw lang unag langas day batitay. Batitay. Parehas naman gunoon mo logos makalitok. Unsaning dabita. Kuan. Ako na lang itong bagay, rumay dali, dong. Nga kas ospital dong Lino. Naopirahan na ka. Manoy, dagan bayat ta kwarta. Naanang imak. Ako andong kanang ay nag-amot-amot taon ang atong mga silingan dong Lino. Ay, mao ni nakapalit yun may tambal ni Batitay. Kang malasake na boy ay. Nano, ikaw, ligsan man, Manoy. Di ay ka kamaulalabang, kalsada. Namoy gidangat ba utoon? Auto ligis ako. Na, autong blow. Kinsa man tayo nag-drive dong? O kaklaro yan akong nang imak. Nga wa man taong kaniya tabangi, oy. Salbahe siya. Pagkasalbahe yun niya. Matunog pa unta siyas bukog sa isdang putput. Iya ko gibiyaan. O ako niya tabangi. O kinahanglan badakpan yun siya dong. Mapriso kay tao na imo sinultihan na takda ni Day Batitay. Kinsa mapreso manang imak. Ang mihit anra ni Manoy Lino ni mo. Ha? Init nga dan? Dili init na danday. Hilit day hilit. Mihit anran. Ah, Hala, oy, kaluoy sad ni mo, Inday. Oy, dili man day kakasabot sa akong gipanulti, no? Kuan ka nang, ang tao bang nakaligis ni Manoy Lino ni mo, misibat, milayas, maunay, hit and run. Anong hilak man kaday? Ayaw hilak oy. Bubugo man ko. Dili man kasabot batita. Ayaw limahan yung itabo na ko. Kaya rin ako. Buhi ba ko day? Para ni mo. Basta ayaw kapatay Manoy ha. Ay, si Bako taon day. Dungan ta duha. Ayaw, tao mo pagkumidyan na. Hindi ko mamatay na. Anton? Anton? Iho, to na sa budigang imong sakinan. Tumanag yun ang akong giingon nimo ha? Dili ka mo kamit sa maong sakyanan. Pero, ma, unsaan man lang kung doon ay naka-witness akong pagbangga. O doon ay nagkatimaan sa akong sakyanan. O sa akong plate number. Ako ni bahala sa tanan. Relax na lang. Ugma, kaadlawon kag mugikan. Mubakasyon ka una silang Trixie. Sa ilang triksi, ma? Yes, Anton. Sa imong uyab. Magkasalig ka niya. Ma, Pero sari ko, ato lang ning sekreto, Anton. Nakasabot ka? ma, Ang atong negosyo lang ang atimanam. Ako na'y mahibaw sa nahitabo nimo. Relax. Nakasabot ka? Niya si Mama iyo. Ako. oray, Nano ka, Manoy? kuan, sakit. Unsa man? Ipresyon, day. Akong operasyon, Ako tayo po imo putol nga tiil, Manoy ha. Oy. Inday Batitay. Ano ka? Ngano kang imo man nagidulit ang imong daog sa samad ni Manoy nimo? Ang bi, sakit man kuno tiil, Manoy. Uy, di. Tambal ang gikinahanglan ng taon ni Manoy nimo. Oy, Inday. Og dili ka nang imong tie hope.
Hala. Napapaingon diri itik. Kisam bang itik. Unsay itik? Haman. Uy, ha? Kanagod babae, oh. Eh, ay nanganlig itik, dahil ba titay? Nurse na. Para ba ng pagkabata, raba? Ay, lino. Dang, unya na lang pang chicks, dang. Ay, may ati manunong pa ta. Kanang imong tiil. Ako laning ilingaw-lingaw ng ima ko eh. Kay pait, kay ning nahitabo na ko. Ikaw ba'y puli na ko diri? Ikay pungkulo. Simpako, balag tiguan ko nilang kung putol og tiil. Ay, ikaw lang una diha. Kami na lang mo atiman mo. Hello, sir. Hala. Tingog Hala. na say. Sir, kuno ka manoy. Minura pa. Na lang una na to ang nurse dining mi atiman ni Manoy nimo. Inday batitay. Kay mag-meeting una ta. Ay, ayun na. Unsa inyong mitingan man na ima ka? Ay da, kung asa na sabi mangitag kwarta. Bisig kung saan ako. Di ko mahimutang magunaonas na itabo sa bilabay gabi. Naglibog ko sa kumbuhaton. Naglibog ko. Hello, darling. Oh. Sexy? Niya ka? Abi na kog, may bakasyon ka sa Hong Kong. Nausab nga ako nga nauna, Anton. Mas gusto ko nga ikaw ang ikauban ako kaysa ako mga kontrabidang pamilya. O sa may problema ni mo? Ha? Naibaw ko nga doon na kay problema, Anton. O mahimo ko ni mo sultihan ini. Ha? Unsa man ginakahasol ni mo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!